guys. Magdagat City. Tadri adi ay. Yo, what's up mga guys? So for today's videos is mga dito sa igangon kay mo sabay may mga hits may maligo ug dagat kay na birthday celebration nga mahitabo. Dayon ni happy ta diri sa Sawata mga kanatik sa gasoline station kay out of fuel lang atong motor. Dayon ato gibuiluhag padagan mga kanatik sa aron makaapas ta nila kay basig mapiyaan ta igo beta ng hits. Sabayan nig pinabanking 2.0. So yung mga natigs pagkatios-tiyo ito binadrakay o binangkingay na abot na kita diri sa igangon diri sa Suop. So karon mga natigs na diri sa dryer kay napaabot to mi sa mong kauban nga wala pa naabot sa sakyanan pod kay mao mo sakyanan so nag basketball sa mga kanatigs no. Mga kanatigs andito na kami sa igangon. So galing ako naglaro ng basketball no. At so yung mga natigs na ang ato sakyan nga bunggo so na pa may gipaabot ana nga naulahi. Sunod lok mamalitan sa damlok. Mamalitan sa dam sunod biar masigo isa ka barangay. So yung mga natigs ready naman ang tanan so rides na may karon pero before that magampo sa mi kay aron nga gabayan to sa Ginoo or natay guidance sa biyahe. At so yung mga natigs is nang larga nami. At so yung mga natigs is na natadri sa Low na ni Nanay Cirilla ang atong birthday celebrant karon ang iyang birthday cake. Dayon picture din siya mga anak, siya mga apo ug sa uban pa nga iyang mga kaliwat. Salamat Ginoo sa sa kanya karon mga anak, mga apo sa tanang yato. Salamat Ginoo nga ikaw nagapasiguban og dalay ng nanay na maghatag pa kanya Ginoo o lugoy ko sa kinabuhi na uban o Dios sa mayong Dios kabas ko na able pa siya makalakaw, able pa siya na makadungog, able pa siya na makakita o makaila o makasabot pinagi sa mga
Dios magapadagi sa imo pagpangalaga kanimo uban siya mga anak mga apo salamat Ginoo sa imo nga pagpanalangin sa matag usa o Dios lagi sa mga labi na kinalay siyang adlaw na tawhan karon nga sud makaabot na siya sa lipuin niya magkaulog ka sa o Dios sa mga pagdayag sa salamat kanimo at sa adlaw na tawhan ni nanay salamat Lord sa lupa sinabuhi ni nanay ug gihatag uban sa mga pagpanalangin pinagi sa mga sa ngalan sa mahan sa nagsibalang espiritu amen o sa ato amen lahat lang happy birthday At so yung mga kanatiks ang gipaabot sa tanan. Siyempre ang kaon guys tanag yung gutuma. Sus, grabe yung pagkalamian sa lechon mga kanatiks. Si Uncle Danny gani wag yun kapugong ni kusni siya ng tiil ganiha. Samtang nagampo pa. Guroy. Kaunan yun yung, di na yung timo. Ganyan, tihok no ganyan. So kami din mga kanatiks tipot lang sa miskilig kaya nagkagubot po sila dito kay hits raman ta dapat puyo sa ta. Habita mga kanatiks si mama rin na itirada da na maiyahan may gipanghukaran daan pambutangan padaan og mga sudan nindot dyan na natin ginikanan ng kabalo diskarte ba tanawa hawd kayo si iyahan na may nang gipanglainan. So hukaran naman ta mga kanatiks sa linya gyapon diri sa tong gilingkuran ginasamtang wa pa magkaon diri gyapon ta. So wala mga kanatiks sukub-kub sa danyo so ano una nila akong gitirahan rin ang ribs kay perting kalamian ni basta lechon baboy ni gani dire gid ng ribs atong hulbuton ana lami kayo sa bayan sausaw sa ketchup so lami kayo sa mga on tanyo mga kanatiks ha. Busog lami matog. So tanawa sila mga kanatiks perti nilang tuluga kay kapoy kay pagbiyahe na mo. Gilis sa ta og short mga kanatiks sa maligo ta. Hi, so tagba pa rin ko paabot na mga kanatiks kay puno pa ang kuan CR ug ang shower room no. So magpaabot ta dire kay pirti pang dugayan nila. So ayan mga kanatiks finally nakasulod na kita so mag-ilis na ta. So ayan mga kanatiks mga tag-ilis so ni balik na rito sa tuang kampo kay aron nga magsugod na may kaligo. So grabe ni sila mga kanatiks no kay napagani wa mahuman bago pagisugdan nga mga building. So naanapod sila bagong gitukod so tama man yung mga kanatiks. So grabe siguro ka kwartahan ani tag-iya aning liguanan na ni. So yung mga kanatiks maligo na may kauban na ito si Waslo vlog po na siya sundog sa kuha. Ilas ko guys. Mahagbong ni karon loy. Ayaw basahab. Wait. Mahagbong ang cellphone overhaul gyud. Hi guys. Yung cellphone guys, ha mabasa guys. Gamayas ko ha nila. Dol tampapa mga kanatiks daras papa. Ra. Pam. Nakuha ito yung gamay ba? Ato daw tari tolok, ato ang bulabugon ng mga isda lok. Asa? Na ito likod. Parang nagkagig mga chika sa likod. Lok ko mga piso. Diba nagkagig mga piso ito no? Piso. Check man di piso. Di ba? So yung mga kanatiks samtang nangaligo mi ganiha so naay nang hagad sa mga nga uban para mi sakay para mi sa piri-piri pa daw nito magtor mi ug nangutana mi ug libre man kana. Siyempre ug libre na. G kaya ta so libre naman daw so sila ra bayad. So kana pa.
kanatiks ng hunong midriya sa atong atunga mga kanatiks kay magtiwas to may kaligo driya mga kanatiks kay na ay mabaw driya. So mao din ni siya mga kanatiks ang sponsor ano yung mga brides karon aning pagsakay aning super ferry. Salamat din si Muhaya ambot si pangalan na niyo kung kaila. So dara ilang gipambuhat mga kanatiks pag abot driya nang ngita ro abot sa ilang panguha mga bato-bato man sila makaon na ambot si pangalan ana. So kami diri mga kanatiks nang kami bato kay basig na ay bulawan na ay perlos ng silanganan. Thailand ngita bitaw mig burod ay burod sa sapa man na dagat man ni gasyong. So na pa rin kauban ng mga kanatiks sa tikatik og salom-salom tiparan-tipara dayang ilya ito na sa ilaw na mga piso nga ni Agi pero mga kanatiks daghan kay mga piso ni Agi balid. Balik na may ito kay murag action nagkilim-kilim. So actually mga kanatiks alas 5 naman siguro na ang oras ana sakay na mo ana dra kay muli na may dito So ayan mga kanatiks nang dunggo namin rin napagidwa ka sa naul sa babaw. Ba't niyo magbulag na taon mo? Joke. Taon na sad. Yung kuhan kanina guys. Uli na gabi. Please follow and share.